Ang binangkal, gawas sa lami ug makabusog. Dugay pa gyud madaot. Apan alang sa pamilya ni Cherry Lambuhon, gikan sa lungsod sa Balamban, ang binangkal mao gayoy nagbuhi sa ilang pamilya sa pila na kahenerasyon. Ang pagbaligya og binangkal gisugdan sa iyang amahan nga si Willie niadto pang tuig 1970 aron aduna siya'y ikabuhi sa iyang siyam ka anak. Ang among binangkal nag-start ni since 1972 pa, mao gid ni siya mura family business ba. Kaya ang akong papa, maora ni among negosyo niya. Ang style sa una, sa panahon pa sa una, magbisikleta ra akong papa, magdaog sinakpo daw ani. Unya, kada tindahan gikan sa Balamban paingon sa tuburan. Unya schedulean po niya Balamban gikan sa Toledo. Manghatod siya every 2 weeks niya balikon ang kanang binangkal kay kung naibahaw ilisan kay taas man ni siya og shelf life. Ug tuod man, napahuman gayud ni Willie ang iyang mga anak ug ang tanan migraduar gayud sa kolehiyo. Pag pandemic na mo siya na-revive tungod kay ato bitaw nagpuyo na tagbalay ma'am, kabantay ka nauso ang mga baking kay wala tay laing kuan. So ako gid ani ang nagusog nga mo revive more than sa money ma'am, sa income. Murag gusto gani ko maghatag og honor sa akong papa. Kaya akong papa maayo bigid nga father ba. So mao to ma'am nga ning appeal mi ani, nya ning usog man siya ma'am. Gikan sa simple lang nga pag-deliver sa mga tindahan sa Tercero Distrito kaniadto. Karon, ang binangkal ni Papa Willie ma-order na online. Makaingon gayud si Cherry nga bisa na og mitaliwa na ang iyang amahan. Padayon gihapon nga naggiya si Papa Willie kanila pinaagi sa iyang ligasiya. Ang maong produkto sab usa sa mga delicacy nga mahimo ninyong mapalit ug matilawan sa kasamtangang R Cebu sa Robinson's Galleria, Cebu. Ang ikatulong R Cebu karong tuiga nag-showcase sa mga native products sa Tercero Distrito. Sama sa mani with dilis sa Dakbayan sa Toledo, kamote chips sa Aluginsan, bingka sa Asturias, liempo sa Balamban, goat's milk sa Barili, virgin coconut oil sa Pinamungahan, ug kape sa Tuburan, sama sa istorya sa kinabuhi sa pamilyang Lambuhon. Gipahimug-atan ni Gobernador Gwen Garcia atol sa iyang pagpakigpulong sa pagbukas sa mga exhibit, ang kalig-on sa Subo ug sa mga Subuanon sa pagpakigharong sa mga pagsuway sa kinabuhi. This is certainly a celebration of how far we have gone, a celebration of how we have been able to prevail despite all of our challenges, and a celebration of triumph. Og tuod man, ang maong kadaugan, makita gayud sa mga mata sa mga exhibitors, kinsa sa ilang tagsa-tagsa ka mga produkto, makita, matilawan, ug matagamtam ang ilang pagpaningkamot, bisan pa man sa mga hagit sa kinabuhi. Paula Mendoza, Balita sa Subo.